sa kaawit. Nan nga mga suking tikpaminawan niining handunganan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jonah. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ni ining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, itatago na lang. MN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? May kining sa kababay nga taga Maasin City. Ang atong magtatampo, nagdasingan nga Jonah. Day, ang pagkunod ng classmate ba? Hindi tayo tingog pagkanta niya, no? Maka-in-love. Uy, kanina lagi ka na to lang na pagkanta ni Keith ay, wala ka mauli eh. Ha? Tulala ko taon. Uwa, no? Wow, good town. Kita ka ako, no? Da. John, sila! May nangrigal pwede mo. Ha? Sikin sa man? Sikit. Amaw, gid ka, uy. Nga ko tang mga girls man siya na ako. Ay, gikilig siya. Uy, wa, no? Kaya wa ko matuon ni mo. Ses, wawa pa. Yan ang namuha mo kami. Uy, ikaw, Arnel ba? Pwede ka bayot, uy. May bago ka na si Keith, anak, ang nabukbuot ang pagpag-regards. Nagbangkit ka. Bala mo eh. Hindi mo tuo. Ako yung sikit, ha? Kinsagot tayo makagusto ining naunga. Ha? Makik-friend ka na ako? Uy. Uy, problema. Friend naman di ay. Uy, friend ra. Ganito di ako smile. Nanabit ako ka. Magkamuntulan ko, God. Nagtuo na ikaw. Sabi ng Regals, kagusto ni mo. Ha? Nga ano ko taon? May nakagusto ko ni Keith. Sorry Keith ha, pero dili ka type. Excuse me. Hoy! Sila! Hoy, di ako matuoy! Napaninuod na guys! Bahala ka diha. Di pa kauwawan yung ko ni Arnel day ay. Bayot, hindi siguro ni sa Arnel, uy. Ano yung nanaon magkaniya, uy? Ambot lang niya. Pero, Day, tinuod yun nga. Wa ka magkagusto ni Keith. Nakagusto unta. Pero friend ay ang pagtanaw na ko. Uy, Kuan day. Uwa day, uy. Dili na ko type si Keith. good. Kaya ako na lang siya. Ha? Joke! Classmates sa gym. Mas kanahan ko diri, uy. Mingaw. Diyan na. Makuratan man sa tanim mo, uy. Kalit man lang kagtunga. Ay, sorry. Diyan na. Ngano ka, uy? Imo mo kung gitutukan. Be. Ayaw ko doon kayo na ko, be. Hapit na nga tong graduation. Dili ko mahimutan kung dili ko makapangutanan ni mo ani Juna. Dugay na kay kung gusto mo utanan ni mo ani. Wagid ka makagusto na ko. Di magud mawas akong nauna ang imong gisulti ni Arnel atong pag-upat ang nagkaila nga dili ko nimo type. Tinuod to. Keith. Kuan. Tubag ako, please. Kuan. Day, naano man ka din oy. Keith? Uy, ganina na ginangita si ma'am ninyo, oy. Mapas lang eh. Aha? Dunga na lang ta. Tana, Cecil. Congrats, anak. Nadi ko ibalita ni mo. Unsa man na pa?
Adto ka pa eskwelahan o college ni Diyan mo sa Manila. Ha? Musta man ka din sa Manila, anak? Okay naman ko diri pa. Yung pag-eskwela, huwag ka mabinawan niya. Wa pa, uy. Gusto naman gani kong mahuman og eskwela aron makauli na ko diha sa ato. Gimingaw na ko nimo pa. Nak, mas mayo man sir nga. Pag-eskwela, mo trabaho na sir ka niya. Kaya mas mayo man ang kita niya kaysa di sa ato. Oh, mao ba pa? Sige na lang pa. Manarbaho na lang ko diri. Kasakit sa akong lawas. Pila na ko katuig na nagtrabaho. Kapagid ko makauli sa amo. Kumusta naman ka, si Keith? Sukad pag-graduation na mo. Wala na gano'y magkita. Wala may magka-istorya. Kumusta naman ka siya? Gimingaw na ko niya. Hangtod karon, dako pagit ko gusto niya. In love kid ko niya. Dahil Jonah, kailan ko baya to si Papa nimo? Patawagon ko no kaniya kay maimportante siyang tuyo nimo. Sige tiya. Akong tawagan si Papa. Nak, o man, makaulit ka sa sulbuan. Ako na mo'y reunion, anak. Reunion? Saan sa reunion pa? Katong batch yung sisil pa. Ha? Kabatch na mo si Keith. Saban, Basta ka wala si Keith. ka, mupaulit ka. Sige pa. Mupauli ko na adlaw. Oh. Welcome home, anak. Thank you pa. Miss you pa. Miss you to, anak. Tuod. Yarang ang detail sa reunion ninyo. Yato di si Silene. Saon nga huwa man siya contact number ko ni mo. Wasan siya mangayo kay kunya lang ko ng mga istorya ni kita ninyo. Tegan siya istorya ko ni mo. Mao ba pa? Salamat pa ha. Asa man ka sila, Cecil? Wa pa siguro makapot. Uy! Tuna! Tuna! Basta naman kayo! At sabi ka sa may kinuli kayo sa Manila! Siyempre, oy, reunion ko dato. May buhi ko, oy. Ikaw ba? Pag ikaw mausap, oy. Tosad! Hindi ka mausap, uy! Arte ka po nga! Handap. Buhi ko ba? Lagi! Ay na! Buhi ko rin akong best friend! Oh, wow! Mabtos ka! Hoy, kitsa may swerteng lalaki, day. Oh, Kit? Oh, kapag-yapag kayo siya. Ako may swerteng lalaki nga nabana ng imong amiga. Ikaw? Yes, Day. O, kasalanan naming duha. Siyempre, ikaw ang maid of honor, ha? Ha? Uy! Pinungin na mo eh! Nisuyak ko, da. Saon, di ko pwede makainom, oy. Di gid pwede. Ay maunsa yung taon na nga tong baby. Muuli na ko. Ako lang kaya to, John! Ako na. Nagkainom ba ka, ha? Ikay matulkit? Ako na. Uy! Nga na ikaw magid love. Laman si Arnel good. Basta hindi magkasinabot sila. Oh, good! Kasi di ay, kapit chance pa. Di ba, Juna? Ako rin muuli. Uy! Uy, Juna! Wata ko, uy! Yan ta, Juna. Salamat ha. John, kalip. Purong kita mga single. Pwede kita na lang? Arnel, nakainom ka lang. Please lang. Labad na kayo kung oo. Dili na lang na to yung mga komplikado ang sitwasyon. Ha? Huwag ko makasabot. Anong makomplikado man? Basta. Basta. Please lang. Sige na. Masod ako. Kasakit sa kong tugay. Sa kanaganong tao ka pwedeng makadayo na ni Keith. Si Cecil pag yun. Dili ko gusto mo tapong sa kasalan. Kaya masakitan ako. Pero
dili sa pwede gawa ko sa adlaw sa kasal sa akong best friend. Unsaon ba din ako? Mag-inom ka man ikinig. Wala yung yun. Naaman pa. Niuna lang ko uli. Dali na lang ko nagtiwas mag-inom. Murag may problema ka na. Tagay, tagay. Kalami, sabog na ba eh. Karoon, sultihin ka gusto sa problema. Pa, unsay buhaton ako. Kung ang tao nga ako gimahal, mausay gimahal sa akong best friend. Ni Cecil? O pa. Sige, Anak, sigurado ka nga mahal mo si Kate. Diba? High school pa mo, last mo nakita. Basig nagtulang ka nga, ang Kate nga mong nailan sa high school pa mo, maugihapon ang Kate nga pamanhunon ni Cecil karon. pa. Anak, taas na kayo ang panahon na nilapay. Pasinog, nakilakila ka diya karon, pero lahit na di ay ang Kate nga imong nailan. Pa, Anak, ayaw pagpilian ng tao nga gipanag-iya na sa lain. Makita lain, kanagway sabit. Kaya kung mahal ka pa niya, nagpaabot siya nimo. Pero di ba? Mga pangitaog lain, anak. Ayaw sugot, ayaw tuguti nga magkuba ang inyong pinag-amigan si Cecil. Tungod lang ni Kate. pa. Naglakaw na si Cecil paingon sa altar. Og malipayon kaayo siya. Og si Kate sad. Makita gid ako sa iyang mga mata ang kalipay nga iyang kibati. Nga mamahimo na gid niyang asawa si Cecil. Og nalipay na lang sa kupara nila. Mahal gyapon ako si Kate. Pero ako na lang ni itago hangtod sa hangtod. Sakto si Papa. Lahi na ang Kate nga ako nailhan karon. Siya na si Kate nga ang gimahal, ang ako ng best friend. Ug wa na ko'y mahimo. Gidawat na lang gyud nako, ug ako na lang gitago ang akong pagbati niya hangtod sa hangtod. Dinhi na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.